Matag kanindot sa kong adlaw, oh. Murag gituyo gini sa panahon ba nga mag-abot ming duwa. Siklaban, be. Sus, nanapod ni si tatay, oh. Hi, Dam. Nagkunsa naman pong kadiri, ah. Nagsige naman noon kag sunod-sunod sa kuha. Oy. Ayaw pa tayo istorya, Dam. Niagir ako diri nya. Timingan lang jud nga naa ka. Sus, di mo dagan pa jud kag rason. Kinasabtan jud ko nimo. Grabe po ka, Dam. Uy, naa ako diri Dam para dili makipag-away sa imo ha. O dili pod magpapansin sa imo ha. Naalang ta ko'y offer sa imo ba basig willing ka. Unsa man pud na? Gusto ba ka makakwarta? Open-minded ba ka? Manyat jud ka ba? Grabe po ka, Dam. Uy, sakita mo ganimo managpa, uy. Unsa man di mo ginaingon nga open-minded? Relax lang diha, Dam. Lahi man nga open-minded ako pasabot. Pero nga na imo open-minded ha? Ani man guni sa Dam. Kanang gusto kong makabalo sa atong mga barkada nako ba katong kauban ako gapon ba duha. Gusto nako nga magpa-as if ka nga uyab nako ba o willing ka. Ha? Dili koy. Sige, Dam, ikaw bahala. Pwede naman po mangita kong lain. Unsa man ta magsugod? Naar man din na di ay karon na. Karon na? Sa may dugayan tara na. Ani? Kapit kay numdum ka tong chika nga nakasabay na to gabi gahapon. Ay upre, musta man to kunya? Kunya tanawa. Cute ino. Tingaway gid mo kapatid ba murag nakatuon gyud ka sa kuha mga diskarte ba. Simpre di man kahangol niya imo. Kamusta man to imo? Ako gidagit ta og Cebu. Uy, unsa day ka? Pagkagabi dayon nagsipo Ay. mo. Matik na unsa day ka uy. Grabe gisi. Dali no. Paka na gabi ba? Ana dyan. Mga tuyan sa tirada dia Abot na pus tatay oh. Wala nagstoryahan na ron may katong chika kagahapon ba? Oh, Nakadagit ganito. may kita gani? Unya gimo habos ta. Ako yawa Okay, kita okay. ka na, Ano man mo Ako ditig Cebu oh. Welcome Cebu. Taysa be, nakoy pangutana ba? Unya na uyab na ninyo na sila. Ay galas go. Hina na kayo pre, di na kailangan uyabon. Matik na na. Wala ni mas gwapo gyud ang mauyab ninyo aron murag legit ba? Kini pangutan-on tika. sige, pangutan na, Sama pangutan katong na. chika kagahapon. Nauyab ba nimo siya? Katong chika, still ano siya pagtuon niya sa kuwali ba? Ba? Ha? Oo. Oo. Yes, bo? Unya, unsay masulti ninyo? Binuang! Basig wala na ka nalibat, nabutar ka, chicks na ako be! Ay, asa yun, mataan ni. Oy, Biludjud kapatid! galasgaw, maning tawanan ni inang ayog tanggala, kay mo ni nakapugipon sa kuha. Galasgaw. Tinuod pre na uyab ginani mo na. Feel ako kapatid, pili ko na sila uyab. Duda pud lagi ko ani lagi. Posible kayo ba? Kita mo ato? Dili ba'y duda jud ko anak kapatid ah. Sa mirason magustuhan na sa babae. Ambot oy basig. Tuda sa kwarta ba? Yati, gaduda, gyapon ni mga tibaghak, oh. First time yan. Ako gani. Tempa kapatid murag nangorog man lagi Ako ka. gani no. Uyab gyud mo? Nangaon sa gaduda lang gyapon mo. Gitok na ora ko. Nagsam ko mo. Dakos na pre, nalimango pa ng baka ba? Bangon ba ka ni maho pa ng banig yun. Gusto mo na bangon. Oh, tuon din mo. Di ba? Di ka ko sa kuha. Gakos ra. Di ka pong katuwan, di ba kapatid? Yo, Di ka pong may katuwan. Di ko tuwa na. Ani na lang para sure ball yun nga mo tuoy mi sa imo nga uyab ni mo na siya. Sige be. Kiss daw sa lips. Oh, kana date. Anak Isa gida. dito, oh. Anak Oh, gida. pinapaak Tayo, daw. sige be. Ano yun? Oo gid me. Taragis na pasupok yung kuhaan niya ba? Ano na taraw kapit yung mukis na. Tarawag na ako sa babae pe, giluod na. Murang ko janitor fish. Unya, siya ro dudahan gyapon mi ninyo. Di ko mo tuo pre kay ano. Wa may Ana! Sobra na kapatid. Sakto na to. Gipakita na niya. Gina mo tuo na may. tuo na ka pre. Tuo na ta kapatid. Ako duda gyud ko pre. Oo na lagi tawang kay mahimo dira mag-uyab na sila kay tagsar kay mo case ng tiguang ug batanon sa lips. Ay, bahala na mo diri Nya mo pasi sa mi kay magana-ana pa man mi. Bye-bye, tara mo. Ilawen. Galas gaw mo magadag. Uyuan. Hindi mo nagdala guyuan pero
Kablo ka kapatid, gaduda, gyapon ko, ako na lang giingon nga nituko ko, ron diretso. Ingon bitaw ko sa imuha nga, di ko mutuo. Duha-duha ko adto. What if sundan na to itong silang duha? Good idea. Let's Tara, go. sama pa dito. Dili. Ilong dra. Putik kamay, daan ko palagi. Ingon bitaw ko nimo pre, di ko mutuo ato. Gibayran na lagi. Sakpan ka. Tara, uban ni ko, atong pakuratan ta. Tara. O, dala kong bayad do. Salamat sa kooperasyon ni mga. Oy, kulang ni. Ha? Sig, ulang sakto lang guna. Unsay sakto? Nikis baya ka sa kuha ha? Wala pila ko katong kasabutan ba? Ah, sige, i-Gcash na lang ako, kulang na ko. Bantay ka ha? Paabot ko. Lagi yung bayad, lagi ko. Tagaan ka palagi, sakpan ka! Di mo ko tapat, di mo uya ba to? Tagaan ko palagi, di lagi mo uya ba to niya? Gibayran na nimo siya. Magbuti mo maura man ang kwenta. At least natika-tika na ko siya. Kwentaha nga. Sa mga kwentaha. Pre, balik sa ati para di kay lain kita namon mata. Galas gawa jud mong mata pre ba? Manukon kay ka. Huli na imong mata dira. Hoy! Agayaw. Hoy! Kamang duha wa maminin jo bayari ha. Mo ganit ting. Yara mong duwa. Utro ko rin yung namaya na. Pawa mo niya, babe. Pagsagpahon to mo, wala special ron. Let's go pre. Bayad! Bulabog mo unta ba? Mao lagi nya na pa kay kurta dira. Wala lagi. Ikaw na si bayan na pre. Bahala pre.